Ang astenopia o gikapoy nga mga mata o sa kabiswal nga kasamok nga mahitabo sa hanap nga pananaw o pagdaot sa pananaw tungod sa sobra og dugay nga paggamit sa muscular component sa eyeball. Unsa ang mga hinungdan sa gikapoy nga mga mata? Usa sa mga nagunang hinungdan mao ang kusog nga paggamit sa mga digital nga aparato sama sa mga computer, tablet o smartphone. Bisan pa, adunay uban pa ang mga hinungdan sa kini nga sakit. Dugay nga pagkaladlad sa mga gigikanan sa kahayag, kusog nga kalihukan sa pagbasa, pagdrive sa layo. Mahimong adunay mga hinungdan sa ophthalmological pananglitan ng pipila nga mga sayop sa refractive nga nagbag-o sa focus sa imahe o pagpugos sa paggamit sa mata, mao ang hyperopia, astigmatismo, presbyopia. Sa katapusan, adunay pipila usab nga mga sakit sa mata nga mahimong hinungdan sa astenopia sama sa megalopathies o retinopathies, chronic conjunctivitis, retinoblastoma, keratoconus, amblyopia, strabismus, dry eye syndrome or Sjogren's syndrome. Ang pagpahulay sa imong mga mata kasagaran igo na aron mahupay ang mga sintomas sa astenopia. Apan kung dili ka na igo, kinahanglan nimo nga dunay eksaminasyon sa mata aron mahibal-an ang hinungdan sa kini nga sintomas. Magkita ta sa Med4Care.